good morning. Magandang buntag, magandang hapon. Salamat sa Ginoo nga uwan na lindahaw na. Kaya nga tanom, makainom-inom na pagtubig nagbay. Kamusta na mo? Katong nagsubaybay sa mga vlog, pila ka adlaw ko ay upload tungod sa daghang trabaho. Dawa ko ikapangload mo pa-upload karon di ay naning uwan. Ayaw na kang tanom. Kamusta ko nila ni Madam Lilian, Anthony Family o diya sa Amerika ang kita si Giban nasa Amerika. Kamusta natin kita dari mo ba mapagal-alindahaw kapag mga basak sa ubos na nang kita naman ka yung nagipag-tubig binagbay na nalindahaw na. Salamat sa Ginoo nga ning uwan. Kaya mabubuhay ng mga kuan tanong mga garden na dito ko mga sakran ng aksyon na og pagkuan. Mga matay pati ang patula kay di matabagbog mo kay gawong tubig. Magmagas pa nagsara. Agamong tubig mo ra jud ni maka pangsabaw maka panglabag ginagmay anam-anam kay hinay pag gamong tubig ni agas. Kuwat yung taon big mauwanan. Salamat sa kay uwan, alindahaw. Alindahaw. A few moments later. Ngabuang ha? Dali na ako tutong kahoy. Mga limbaro ka? Ako tutong kahoy dahil. May mutan. Mutan kau. Ukra na. Hala, meron din skiya ron. Maskiya kita. Dili bas skiya ka kita. Wah. Ako to kahoy day. Ha? Lay dagdag. Ha? Sila karag-karag. Lindahawan mo? Maglindahawan ba mo? Namahaw na mo pa? Pasuro na pamahaw. Ha? Dito pamahaw, walang hoy? Dito pamahaw, walang hoy ba? Kurang to dito. Hala ni dog. Dipakan mo dog na. Hamang dua ka bata. Dua ka bata manundong jatuh. Serius? Seliana, apa ya Seliana?
Kawawan mo din na mo kusog. Subay mo ako si buwan ng lalay. Patungod. Ako gagay ta. Ano tayo sa buwan ta? Sige. Ha? Dahil ko sila. Ako mag-awas. Das yun niya. Ano na siya? Hindi siya nagibaliw. Das yun rin. Nagibaliw na. Kay. Nagibaliw. Buang mo. Sige. Di na mo sa matakuan. Di na mo dason. Di na mo dason kuwan. Dahil na mo slasyo lagi. Dahil kusog niya. Hilak mo kasali. Hilak mo ka. Ha, nihilak ka di ka daw sa mga bata. So, Badang bra, baka na. may dahabrang dultiri. Kuli! Kue beras tiri? Mabay sa padan na sa manay. Sapato latas ya. Daling mas lasyo dahil kasag-kasag lasyo niya. Nagtuto. Hala. Pinagkaranta na. So, may kasada. Natos silver sa kanang lalay. Kaya na awas na to. Sanya na, papila. Isa man to. Pasinguan ng mga kurunto. Araw mo kasog. Ako ito na Mexico. Tanawin mo na mo. Ang lahat ng bagay ay kaugnay. Ibalik ko yung mukha ko. Basa, kaya dito. Muna lang pala sila. A few moments later. Parami, kimatakdan ka. Oo, kanay. Di man nakalupad pa kay Yagmay man. Tirim ka sa una dahil ngipos ko to. Aw, putos ngipon. Puto sa ipot, ngipos ko to. Ngipos ko to, nabali na. Paisura na gani mo na. Kana mga nina. Hindi ko kilabong. Mo lagi kay mo rin ka nagsudo galing sa Alicia. Kung oral ni tiri siguro kataw ka. Ay, dili na. Pangisip ang tiri ako ngipon. Okay, grabe man to gani ko to. Wa kalimot diri ha, gadakit naman. Wah, alam mo tama hadag maitem. Tuya na ba na tos to? Nga kortaan lagi panuksot na naman. Cellphone nag. Piki na. Kalibo, wala. Piki magud na. Nahilin. To ah. Nahilin. Nahilin. Piki na nga kwarta. Nahilin. Oh. Ikaw dai wa kang iko to? Balikin na din dyan tagtag dahil balikin na po na. Pahingo to sang tapura mi lakaw. Okay, kabangguan Ikaw. pa na sila. Igubot pa na sila. Naglaban na ko sa mga kuto ka sa katago. Grabe. Mamo to na sa gigising kanu kasan. Kinaglabad na masuo. Manang darhi, mangalu sa pag-uk, ang limera ba gud? Ang lamay na ba mo hingo to si Queenie? Nahilin. Nakaurot sa aho. Na pura mi kaming duha. Nahilin. Ha. Paka-paka lagi na. Ako sa una gikuto kog tabangan kong pura mi og ni Queenie. Sila ay nakahurot. Tan sa pagkahilin. Grabe. Shampoo man to. Hindi ipa-plancha di ay sa salon. Plansa di baga. Man. Plancha di bagay. Plansa di baga to ka Queenie. Hala. Jarag ba? Tanawa yung bito kog malipong ra na sila. Oh, maka. Tara. Pero ikaduhanan ni. Nahilin.
Papalit niyo pa og Hindi shampoo. man nakawid na sigyan mo. Di na din naron ipatagad ng mong tatay. Ay, mong kuto dai, mo man ipasagdan. Di ako nasikabal nga Nanay nasugod Helen. ko shampoo nga dag na ka nang care. Care man na may uwi. Oh. Nang init sa uwi. Oh, I love you, Day. Sabada kay naghihap sa mga kuto daghan. Nanay Helen. Naghihap si halos kuto. Ano pag-aara ba jud mo? Bantan kay malipong nanay na si Dari. Ini ga magligo. Sudlo na pud na. Inigligo ni mo kuto nog tila nga puti. Aron mahurot jud tanan. Mo ni nirang katuhan sa sang baga magud po ng buhok. Tani sa kanang nagpahingutog ng Alicia gatos Cortez Garcia di man kanahana. Di uy na magiming mo to na adto. Tingko ka manood at anay magaming duha. Ito ka manood. Sa una mo silin ko tunos bata pa. Di man Dito dani sa una. kado sakto ra man labi na pag Sakto raman. anay kuto pero Diyan ko to mo ra na antod karon. pero kuto. Ado ko suguag maligo mo kay mulakaw ra ba ko. Bantay mga lumos sa mga tustab. Dari man na sila maligo. Awag na sila maligo. Okay ra man nablig ra man. Ano Wala, pangaligo mo. Maligo na mo na mga madarigi mong mamapod kay mulakaw ko. Pait ko ginamos. Sunod kong nanay. Pagdugay na si Anjay masakdan. Asa ba mo manglakaw? Mumet mo sa dragontot ko no. Pag ganito maya, mangita ko. Ato ba sa salon? Mong Andres Maya di ay. Mabilis ko sa dapit ng tandok. Tao, guys. Abi nag-ibot ng bago-bago ay. Sa isa. Sa katakwas ka na. Labihan ko to. Ubuan ko no. Di mo ko nang kuto hilay. Kuto mo na shampoo. Di mo na takod. Gamay naman hinuon, bro lami ni gamay ra kay. Lami ko no ay. Malagi, uy kuto dai no. Uha. Kani naman na. Lusa lagi nga kanang mga tin-an. Apila ng kwagunting ay sa. Upawi na. Tuloy. Wawan na wawan iskibo. Tanaw ga sana kini man tug magpahuling na. Tawag ka. Takdan ko na. Kiya! Itos kaya mga niyag. Di pas liksi. Kiya! Dali. Dali sare! Ano man, takda ng liksi. Ako na. Tawgan, ano man. Di mo naman ganun man. Mama na bang tawgon mo. Naay kita kayo wa. Tama na nahag. Ako irok ayong naa. Iktan man na nahag. Ang tawgon mo ganun man. Ipatakod na tayo ang kuto. Kaya kaduot mo siya. Kiya! Ano kadutag kuto. Alam ko to, di na makaduot sa mo. Masa tay? Di na makaduot. Ag. Kuto. Kay. Gahi na guni ang katiguang na. Abay labot sa imong tiguang ang kuto. Kuto mo siya siya mo. Di ko no kadutag kutos. Uong tatay. Hangin na sa isa nga patakdis sa tayo na hingutong tuong nanay. Takdi ay. Lagi kaduot lagi. Muambak na. Dugos na makitaan kay Iban. Puti man pag kutos uba nun. Oh, Si ungay glita sa una gani. aday kutong puti. Maputi magi mo kuto basta di ka mo kuan. Di ka mo lakaw. Kaya mo gusto na ungay glita. Mane. Saba. Oh. Pahit sa dragon fruit ko no. Palit pa nuday. Yan ako ning order. Kia! Lagi mo uli ugma. Hukyang! Kia! Wa na. Pila ka buk agi sa kakilo day. Upat. Di pa kapinan di. Ugag may mo abot yung 5. Iuto ko na mo, yung mama! Itong kami mo bitong ana ng pangaan sa mo bitong ang pangaan na mas ibabaw. Sabi yung sakdan. Milo. Lakaw nga rin ka mong laliksiyan, dali! Palit yung dragon ko. Lakaw nga rin ka hingutuan ko no ka nga isa, ni mama ka mas liksi. Labaw po itong pahingutan ko no. Dili kida ban pahinong paluto si. O, dali daw ka. Pagbat. Katwa na mo itong bata, lagi dangulo lagi itong bata. Dali. Diyan na, pahinguto mo? Lunin mo mo dali. Dali mga, Kida ba ni mo gagatoy mo? Tanang Dexter. Sige ba na. dali. Asin ng kamuti. O kakaiba dia. Dexter no. Basta kayo dangol. Na, sumpay-sumpay na. Lami. Kabutan na ba doon kasi mana? Kamuti ba yung luto bang kamuti? Lalong sumpay-sumpay. Tumut ni mo sa nga hiniwa. Yan na, sigurado rin ang kuto rin makuha. Ay, sa kiligos man kita. Hawa. Mata. Na, piti-piti na. Ring. Sabada. Piti-piti na gigasa. Namugoy siyang pungat ng boss kuto. Para sa katong kang lurang hinadipod. Di lain nagsuda. Kahit mo gulong, ato na nakasuda kang kaya. Hingot ira. Muna mo bebe. Ha? Muna mo bebe. Una-una di ay. Una-una. Way libog.
Giming nga man diyang uyab na to. Agay. Nga. Nga na po, yung buong ho, na po. Aw, Maot na nga ng buong ho. Ngigit-ngigit di ay. Proceed to believe. Sama to? Uyab ni Amor. believe is to believe. Harang driver natin, wala na. Jawag ko taas mo nang dayo. Direk silpong manang dito. Kabir lang malakas. Kwarta piki. Piki ba rin na? 2,000 bitin na, 3,000. Ismail. Piki na nga. Dollar. Kaya, naik kang kiapod. Nangabog pusliksi. Payok, yung tingot pusliksi. Putjukan na siya. Sumpay mo lang ako, sumpay. Di lang siya, putjukan. Yan, nahingot ako ng putlukan ko kong Herlin. Ay sa. Lipsi. Agi mo, ayaw ni kote mo. Oh, kalos ginoo. Wa pa yung hingoto ni mo. Isa katakos gas, danawa naman ang Agay, kuko na. bubuan ko sa katakas gas ko no. Magbigyan na sa ate. Tapos alyan na. Hindi ko mangarap-ngarap. Ay, ngirak-ngirak. Ngirak-ngirak ko na sa hingot anay ang mga unggoy. So, na bito naghingot, ano siya na gabing nagana. Doon po rin, manghingot to garbing nagana. Kisa man to. Ngunit na yung minsan. Tiri sa grabe, arang dili. Arang ko na pag tiri, abtik manghingot to, kadugad ang ngisi-ngisi. Iluod na. Ang puto, di pilit na ngipon. Sa! Ayaw! Bisa ko ang kuto. Ha? Kadugad ang ulan, inilagay na lagi sa puto. Ato sugluan, adulong. Dia. Mga tiri. Dali, ay. Tere, iya, dali. Magsige kuan, magsige ka. Sa namin ang muras kiya kay ang hadog na ikuto kay mo pilit sa ngipon. Sige nagnisi. Di ano may ngipon ni pilit sa. Aw, kuto ni pilit sa ngipon tiri. Kaya giluod gud ni. Ako sa day be. Sumpay po ko nimo day. Ako sa day. Ako. Labaw po na day. Ako lang ko sumpay ko. Nanay ko. Yan na. Kuang tadaan ni. Nagsinumpa day naghingot anay nag mga unggoy. Unggoy sa lasang. Pero nga day na mong ko. Unggoy puto ba? Hoy, imong bangan. Iya. Ande. Panagsarado ka kapahinguto, bago naman sa katuig kas ah. Herlin, kas dugay na makahinguto. Di mo hinguto. Bago naman kuling agang o kasas sa katuig. Puno naman eh. Puno. Anong kuno ay? Ha? Gipuno na bitaw ay na sinanay na. Oh, jarang bang dako bato ra kay baho-baho. Dawa na, ipuno day ko. Kuha man good. Kuling nga sa kaya ng kuha na. Uban may daghan. Kabayaban. Inga hapit na maputi ganit tanan. Tao lang puti ba? Naligyan mo lang kami mahinguto. Kasi kadaghan pag nakuha ng lusa na. Naday jay. Day, bisag sa day. Magkinig sig muli ko usahay. Manila may himutan kay kuan. Ta, Lamig buhok. ta, agbuhok lab day po mahingutan. Baga pagburukan ay. Baga, agtang day dapit. Lamig gud ang ibutay, diba? Kasi matakdan hinung ko daan ni. Takdan ko tuo naman kadaan. Wa ko kuto. Mas puno day na mura baga kuhi to giti. Okay makita na yan. Pamagluwag ko. Ikaran ni mong mata. Muto po na. Ikara pag simbog mo orang ang bulikatan ng mata. Kara. Ang dugo magtrapan. Mura baga na magpijang-pijang. Anay ng mga kuan, kamulo. Ugway ko to uban ko ah. Na mo rin nag-awag sa agsyo rin hinahinay man. Mamila ng bukod. Baga. Ay baga. Asa, sakita ka ay? Ang yung tuing hirlin. Ang dani rin dapat tiagtang day. Kuling nga rin dani. Di lagi kasi ay sa dapo dari malibat po. Di ba kayo kapaudon ko. Sige ko ang ay sa. Ang tayo malibat ng ay sa. Bitaw imo ha. Naman ko. Ay wa. Daan.